vlogs ni what? So guys, don't forget to subscribe me at our channel, like and share. Thank you. So nagdagandagan na rin mga kabayo guys, no? So mga ni karon guys. So sa Inday Vlogs pahuwaton sa. So sa dihanang na si Inday Vlogs, wala man kalingi si Kwan nagtara si Inday Vlogs. Medyo maipit man tayo. Nagtuyok-tuyok naman eh. Tanawan ninyo guys. Diba nagtuyok-tuyok? Ayaw ko ingnan ninyo nga wala nagtuyok. Basen. Sakay ko na mo dira. Suwaye. Kinsay wala ka sakay dira. Hala sakay. So hapit na. Muna sa Inday Vlogs. So marali aday karon guys, no? So nagtuyok-tuyok jud aday maayo guys. So gibayaran na nangutang ra akong papa ug mama. Sumaday na kay nakasakay nako. Sa diha na mo na gasunod si Inday Vlogs. Tara si Inday Vlogs. Hi na jud ta na. Si Inday Vlogs mao nakasakay. Gipatanaw ni Papa. Hala, kahindutan na guys, no? So, dihanang nahindutan jud ko guys. Kay tuyok-tuyok man. Muna akong ginahan guys. So, maday na no, karon no? So, twara si Inday Vlogs. Muhay na sana si Inday Vlogs. Sige, hi si Inday Vlogs. Uy, tanawan ninyo si Inday Vlogs guys. So, mauday ni guys no, pag tuyok-tuyok guys no. So, mauday ni ang ganahan ni Inday Vlogs. Sumod, ganahan jud ana si Inday Vlogs guys. So, ito pa po itong si Inday Vlogs. Tara! Nihay na si Inday Vlogs! So, diyan ang nagtuyok-tuyok na na! So, sige lang, balik si Inday Vlogs! Uy! Nanawa, pabutan na to si Inday Vlogs! Hapit na! Si Inday Vlogs! Pahuwaton sa na to ha? Si Disney Princess! Udaran! Nihay na si Disney Princess! Aday guys! Ay, bitaw, joke lang! Ako bitaw si Inday Vlogs, oy! So, moday ng bayaranan, guys, no? So, nisod mi dira. So, nagtuyok-tuyok ka day, guys. Sige na lang nagtuyok. Muratag, makanang kwan. Guys, muratag malipong. Insaon na to na. Ay, Diana! Nagsakay, nagtuyok-tuyok. Sa dihanang nihay. Paputol na to si Inday Vlogs. Dali. Unyarapag makikita ni Inday Vlogs. Kay, malipong siguro taan na guys. Nalipong jug kasi na. Dili siguro guys. Kay, usap. Ay, palantaw. Tuyok-tuyok lang binjoy. Medyo maipit mo tana. So, maday na guys na. So, atin na mabot. Asa manige, tugluan akong tig-videoy. Usa man na akong tig-video naman, di mata makita. Di na, hinunata, makita. Ibakuha na video ba? Video na, nakita, ha? Na si Inday Vlogs, guys! Malipong ako dira, guys. Kahit dugay kayo muhunong. Dugay jud kayo muhunong. So moray na guys no, pista sa ganina pa. Pista sa bugo. Ay, pista ko na sa bugo guys. Medyo maipit madana. So na ni ay nasa sa Inday Vlogs sama ni ay. Sige na mataghay. Pawaton sa to. Malipong sa danang dapita. Uya, ang tig-video sad. Di ba yung tarungan? Di ba yung makita? So,
nagkabayo-kabayo. Gibayaran man tani unya nalipong manta. Wadyo tay mahimo kay gibayaran naman. Usik-usik lang sa kwarta unya dilim. Musa ka insaon na tana guys. Hayay nasad. Sad diha nang. Mura na kog malipong guys. So mo day na guys. Ang akong tig-video guys ba. Musa man ay akong tig-video oy. Ay! Asa naman to? Akong tig-video oy. Pawasan saan na to? Nga mo igbaw. Nana Sinday Vlogs! Dugay manimuhunong guys. Ay, medyo maipit man ta. So, nihunong na aday guys, no? So, buwaday na guys, no? Nihunong na aday sa Inday Vlogs. Nahunong na jod, di ako. Ang kabayong man hinon, mao nihunong.